Gusto ko, ini-graduate na to din he. Gusto ko manimpad sa syudad. Aron mapadayon ako kung gusto nga mahimong fashion designer. Sa ato pa, biyaan di ko na mo din eh. Siyempre, dili ti kabiyaan din sa itong probinsya, no? Mauban ka na ako. Ha? Unsa? Ang ano? Dili di ka gusto? Ang gusto ko nga magkauban tab. Pero, Giselle, ni ang akong kinabuhi din sa probinsya. Makakaon ko katulos sa usa ka adlaw. Kontento ra kay ko na. Ay, RD, sige na, good. Mangluod yun ko nimo. Kaya na di mo nga ako rang usa. Taas og pangandoy ka ng bataa. Maong dili imposible nga murisko gyud siya. Mao lagi la. Lahi kay mi. Kaya ako, kontento ra mo ko sa akong kinabuhi din sa probinsya. Pero siya, nasa laing lugar niya makita iyang gusto sa kinabuhi. Para na ako apo no. Wa man singilad nga mangandoy siya ba? Tinuod man sad nga kung niya ka dinhi, limitado ra gid ang imong pangandoy. Dili sama dito sa syudad nga daghag oportunidad. La, Ang pangutana, kung niara ka dinhi og dili ka mo uban niya didto, kaya ba nimo? ha? Kay bata para ba mo nga nagsigig uban-uban? Hangtod nga na nagko na mo og uyab na mo karon. Kaya ba nimo, ha? La, Nisugot si Papa ug Mama nga may eskwela ko fashion designing sa syudad RD. Suportaan ko nila. mao ba? Huy, uwa ka malipay para na ako. Ah, nalipay uy, syempre. Dili ka din mo kuyog na ako. Giselle, kon. Uban ta ba? Sige na. Please. Mag-iistorya na ako nilang lola. Ang mas maayo sa dong kung adto ka dito. Aron mas makapili ka og kurso nga imong gustong kuhaon sa kolehiyo. Nahibaw, ba ka lang nga, wala ko'y planong mapadayon pag-eskwela sa kolehiyo la. Pinahibaw man ko nga, anhiragid ko sa tong probinsya pa dong. Mag-atiman sa tong mga hayop, o mga lagot mo na to din eh. Ay, oo. Nahibaw man ko ana ba? Pero muupan man gyud kang Giselle didto. Mas maayo tingali nga mo eskwela na lang sad ka. Aw, anan na lang nila. Terminal na. Wow! Kanindot din eh. Dagko kayong buildings, oh. Hindi sama rito sa itong probinsya nga. Mga kahoy ang pulos to makita. Mas maayo ganit dito kay preskong hangin atong malanghap. Dili sama din nga, kung gusto ra aso. Husto ka. Tungod kay naa din ang daghang tao. Tungod kay mama ni sentro sa tanang oportunidad o pangwarta. O bao ni hinungdan nga gusto ko mo anhi. Dali na na. O sa ganitong lugar ay imong giingon nga atong abangan? Mga tana-tana. Okay ra ka, ani? Okay ray. Kita ra masan duha. Thank you, ha. Bisag na iba akong supak sa imong kabubuton, pero giubanan ko nimo din eh. Siyempre, nabalakas ako. Kay, ikaw raw unyang usa, unya. First time pa yun mo din eh. Thank you. Pinangga giday ko nimo. Magpa-enroll na ta og maadayon? Dali aras panahon sa. Pila ng takabuan din sa syudad, Giselle. Ay, mauligi RD. Dali ra kaayo kong naka-adapt sa lifestyle sa mga tao din he. Ay, tuod di ay. Na ako'y gipalit nga t-shirt nimo diha ha. Mga 5 na kabuok. Sa okay ran anak ko nagkitaan pero nindot na. Kay makasakay ka sa uso din he. Ha? Ngano din yung akong gisulob? Doon na kay problema sa akong mga sinina? Wa man, pero dili man gud mabagay sa lugar RD. Sa ato sa probinsya, okay ra na. Pero kay niya naman ta din sa syudad. Mas maayo kung makasakay ka sa mga style din he. Og ayog kalimot. Soon to be fashion designer ka ning imong uyab. Giselle,
Tod. Nag-ilis lagi ka? Ay, magkikpangawan akong friends sa gawas. Ha? Uy, nagluto ra ba ko sa imong paborito? Nagluto ko og dinuldog og buwad. RD, sorry, pero next time na lang ha. Mabawi ko nimo. Gusto sad ko makasuway sila mga pagkaon din nga wa dito sa probinsya. Giselle. Apo, Wala ko makasabot nila. Gusto na ko mupauli din sa probinsya. RD. O, unsa ba importante na itong panagsultihan nga imo magikong gipapauli og sayo dinhi sa atong giabangan? Manglaang pa ba yun tamis akong mga amiga? Mubalik na ko sa probinsya, Giselle. RD, nga no good. Wa din ang akong kinabuhi. Kontentura ko sa probinsya. Kontentura ko og simple nga kinabuhi. Pero ikaw, lahi na kay ka. Dako na kay kausapan. Lahi na ang imong mga gusto. Time para good. Ang ano bang murag sa pa man ako? Sabi din ako gusto kong hatagan ako gatumanan akong gusto. Sabi din nga mangandoy. Pero unta makasabot sa kanako. Nga di ni mauy akong gusto. Mo ni problema ni mo. Kay kontento ra magud kay kaingon anak ka. Kontento ra ka sa kung unsa may naa nimo. Mong dili gid ka mo asenso ana. Giselle, O sige. Kung mubiya ka, biyay ko. Balik dito sa probinsya. ubalik ko. Pila nakabuan apo nga wa na kay balita bahay ni Giselle. Nahigam na siguro siya dito, mahal. Doon ako. Di natin nga ito mubalik pa din sa probinsya. Abibayaan ako ba nga kamo gi makadayon ni Giselle? Sige na mo kuyog. Doon nagitingali yung mga butang bay o tao nga magdugay tuod nimo pero mawa ra gihapon. Unya bay, nakamubuon na ka bay. Dugay na kung way balita pa niya bay. Pila na katuig. Wa gani ibaw ibasin. Naminyo ato dito sa syudad. Apo, nauli na kuno si Giselle. Gikan man day siya Manila, apo no. Og naa kuno siya usa ka butik dito sa syudad. Mao bahala. Unsa man. Dili ba lang ka muadto niya aron mangumusta? Para unsa pa man na. Wa nam tingali mi angay panagsultihan pa. Apo, Apo, naay nangita nimo. Kinsa man la? Si Giselle. Ha? Kumusta na? Giselle. Abi na ko, naminyo na ka. Wa uy. Aw, ikaw tingali hinuon. Naay mga nauyab. Doon na sa utay gusto makigminyo, pero wa ko'y nakita bisag usa nila nga moy ako maminyuan. Giselle. Kaya tingali, niya paghihapon din nagpabili na akong kasing-kasing. Giselle. Unta, noon na ba ko'y balikan, Artie? Ay paghilak.
Mahal paghihapon kita ka. Giselle. Mahal. RD. Sa pagkakaroon, minyo na minyo Giselle. Ug may usa na ka anak. Dinhin nilang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao gid ang mga higalang kaagi ni RD nga taga Daan Bantayan, Cebu, uban sa awit ngayang tipanayo. Awit nga nag-ulahan, pustong ligaw. Ang mga kaagi kibata no doa sa radyo ni Jelly Haka o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti pambinaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.